Kinsay magpalaba! Laba. Lah. Nagrara oh. Sana all. Lakas ng dating, wala kang katapat. Ikaw lang yung nakita kong kakaiba sa lahat. Kapag biniyaya ka sa'kin ay naku, ay sapat. Agad ay naku, wala nang ibang hangad. Kasi ikaw ang mga bagay ko na pangarap. Sa mga pamukha ang lahat ng aking Kahit sa aking panaginip, ikaw pa rin hinahanap. Ay, naku, huwag mo na sanang Lakas ng dating, grabe pambihira. Ang gusto ko sa'yo lang makita. Walang ibang Pilas. Bayad na. Hindi. Barato ra. Sana Sus, kalam. all. Mao ni mo laba. Klaro kayo. Mao na ipapilit are. Eh, mao pa na singgit. Mao ko tanan ng bulingan sa mong balay. Tap. Tap. Kan taglapon no. Wala na oy, wala na maglaba. Ipalaundry pa na ako ganiha. Eh, laundry bay. Ay, mana lagi. Ah, sus bala. Uy, saryo no. Yapag labanan pero ay, way labanan, itag labanan. Eh, Ay, labanan ni, pilon nga lang ni. Pilunan. Pilon na lang. Ya, ako naman nagikuha sa laundryan. Yapag, pa pa mamilo ka sa sulod ay ikaw. Oy, para Ano ni? ako na yung palabadahan kay para di ka mahago ba. Unsa man itawon koy? Para di ako na ay, ay, diha lang ka, relax lang diha kay ako'y bahala ning bayad, ako'y bahala palabada ni. Nabali na magurong utok nimo. Humana naglaba. O palabahan to ning usab para malimpyo ug maayo makuha gyud ang mga kanang mga tumto mga ganyan. Naa na pa may puti-puti bilin oh. Ato pa ning palaban og maayo para limpyo gyud ba kumot. Ako'y bahala ni, ako'y bahala. Relax ka lang diha. Ug naa pa man gani didto mga kanang labunon o katong mga dugay na kaiskaban, pangkuha ato kay palabhan ko to para mahumot og balik, ha? Mao gyud resulta sa init ng utok nimo tuwad. Di, dili oy. Bahala, ako'y bahala. Relax ka, relax ka diha. Di ka mahago, di ka mahago. Ha? Gas mong guro ka saryo oy. Wait, wait, wait. Look at what I have here. Ano na ba ganang Manglaba ko, magtalaba ko, magtalaba ko. laba na unsa na mata. Dito pang panglaba. May nga dito ni. Bay mang manglabada dito bay. Bay ba ka bay? Perting pagkalami oh. Nya mag-atang pa ka dito. Nya magbrara manglaba. Magbrara bay. Nya gwapa man ka. Perting gwapaha uy. Ay sabay magkuha ko na kono ba diri. Bote ka? Wala. Asa asa ka? Pagpalabada ko. Ay gugulin man na. Boy, eh, ba amber ka. Amber ka ako ng palaban. Di may lagdi ko gusto mahago ka. Sana all. Ba palaba bahala lagi. Adtor ka sa balay, relax, basta ka ning bulingon. Ako lang pa kani. Ako. Kita ka pong ka nag-sure ba siya? Hoy! Wala man ay sabon! Love. Manglaba o naway sabon? Kutsa. Ano man ka, Mars? Uh-oh. Da, pare ni mo ba? Lagot kayo. Sa ko ni manglaba. Himala kayo, dili ko na kuno pahagoon nga kada adlaw na di ko mahago. Sa problema tong tawanan ning kalit nang og ka buotan. Karon na sa diyo adlaw pod. Manglaba si pare? No, siya ko ni manglaba, siya ko ni bahala. Dapat relax lang kuno ko, dapat sa balay ra ko. Akong bana, mura ko sa limuang. Kay siya po yung manglaba ko, no. Kagida, akong bakong pinalabhan. Ah, di na na maayo na Mars. Oy, basta na nagibot nga milagro ng duha kay nganong magdungan gid sila og panglaba. Oh my Ay, di po. God. Pila na katuig, di ko na mahikap bulingon. Amo, kuya ako ato sige ra man nagpahayay sa lantay ko padako siyang lagay. Karon na gani mala kayo. Ah, kanang panidan, Mars. Basig na ilaing gipang buhat tong duha. May Uh-oh. patwal na si Pung sundan oy. Dali ka dundun ka. Dali, dali, eh. Kaya. Ay, ato na to, oy. Ayo. Ay, unsa man? Palabada mi. Ano, palaba mo? Oo, palaba. Oh, kaya gutangan niya. Aga na na kundi ang buot ko Dili, man. idungan ako na kay washing lang ko na. Lahiran ako di color niya puti. Ay di din mo anang kundi ay. Ha? Parang kuso-kuso nga pinatingog-tingog ba? Ay, dili oy. Na may washing kapuya or si kuso-kuso be. Ah, unya ka Ay, na. kasulti ng ganang nga magkuso-kuso ko. O kanang nahibaw lang nako kay lista man oh five. Oh nya, i-washing naman ko na kay kapoy kay kuso-kuso eh. Pero Ay, adi, adi. Pag nagwashing niya kay maghubo. Ah, kari lang. Kari lang. Kasi maghubo. Hindi maghubo. Uy, ning agi lagi ko dre ganiha kay nang nagbra lagi ka pagpalaban nimo. Ato nakitaan ko nimo nga. Kuanay ka nang gilimutan ko ato, mo naghubo ko nya. Dayon ang Karon kay limuot man gyapon. Oh, kanang Init kaayo. Pwede man ako hubo. Ay, man 1 2 3 ba? 1 2 3 1 2 3 mo na. Pwede naman imo ang hubo ko gamay. Oh, hubo lang kay init alimuot man. Man kapay mo hubo Ako man. ni washing ha. 500 man ka. Ay, ma'am. Very good, ay. Very good. Very good. Asawa niya? Amo ani mo, amo ani mga bana. Ay, ayaw na, ayaw na gakat. Ipawashing, hindi mo maghubo ko. Oh my God. Unsa pasabot niyo atong maghubo ko? Oh no. Ingon man siya magbrara kuno ka mag Wala uy, wala man kanang. Ay, gilimutan na ko ato. Sige na, magpawashing mo. Ay, mana man naglaba. Ah, kaya, iwashing. Gikan man ay sa laundryhanan. Ah. Gab, Mao di ay no nga. ako na ni pil-on. Ikaw po, ikaw po. Mao di ay nga perti gini mong paspasa. Kanang? Kita pa'y mulaba. Mauli, mauli na. Mao di kita kay bunugon di anos balay. Mao di mao di ka sa limuang kuning kuang. Kay kukuon di kag todo. Dali, dili na na makalat itong Tora, tutoy. tora man pito tong balay. Tulot. Siya nga, uy. Ano na ta magpalaba 500 500. Ah, Tricky na ta akong kwarta. Asawa niya? Amo ani mo, amo ani mga bana. Ay, ayaw na, ayaw na gakat. Ipawashing, Hindi mo maghubo ko. Mao di ay no. Mao di ay no. Ayaw na lang, ipawashing Ayan na lang kanang. ipawashing. Laundry na ko na. Oh shit. Oh shit. Ay, ay, unsa daw yung gahubo ko?